Magtiayon sa Bukirang Barangay sa Konsolasyon, gipamusil sa wa mailhing suspitsado kagahapon. Patay ang asawa samtang samdan ang bana. Ano ang report ni Nico Serino? Pasado alas 2 kagahapon sa hapon nahitabo ang pagpamusil sa usa ka balay sa Barangay Panas. May duha ka lalaki nga giingong naabot ug nagpangutana sa nagpuyo dayon pamusil. Patay ang asawa nga si Rosibilia Tanhay, 60 anyos. Gitabang paunta kini apan dead on arrival na sa ospital. Samtang ang iyang bana nga si Rogelio naigusab sa iyang tuhod ug nagpaalim karon sa tambalanan. Nangutana sa pangalan sa atong isa ka biktima, then pagsulti mo to diretso po sila kuman si Bat. To ang isang nga itong isa ka anak nakalayat, nakadagan motong mapil. Gisusi nga anggulo sa investigasyon sa Konsolasyon Police ang kabahin sa yuta. Gikatahong target gyud sa mga sospek ang babae nga biktima. Dispute nila. Mga possible nga mga kuan niya. Sa pa napailang gitanawon ato investigator asin sa iyang trabaho. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.